Sino? Sa mga kachuchay, nipuli na si Kuya Chard. Ang master mo kuot. Ang isa si Kuya Kiki. Ning hubag ang kamot. Si Kuya Keks. Di master mo kuot. Master mo kuot pero ning hubag ang kamot. Okay, picture sa hubag ito kuha kita ta. Kita ka to? Wow. Nara diri duwak sakto gikawak. Bisag na sila diri daghan. Balik sila diri sa. Oh. Alam din ito, diri na sa dito ta diri. Walter? Kita ko pala mo dito. Ni palawd man ka. Wala bangka. Sabay palawad. Mati palawad dagko mo din palawad gud. Adag ko duha ka buk. Tura ka buhat. Dia kapoy kay gumbira. Kapoy kay gumbira. Guys, pangadlaw. Guys, kuha kay pangadlaw basta kay uwat tong ako lang. Ako na nagat. Ako na bay now ako. Nangapay. Oh? Rabis Kuya Chard eh. Pagpuli ni Kuya Chard, tuwa may sipyat. Ha? Winas. Winas kayo? Oh? Mo nga balik-balik sila diri day. Naram ding suhot diri. Sakpan. Sakpan mo ha? Balik ko na lang panan. Balik ko na natuwak kinagabot panan. Kuha mo panan eh.